Usa ka wing van truck nga sobra 2 ka bulan na nga gibilin kilid sa dalan sa Iligan City ang nadiskubrihan sa kapulisan nga dunay kargang sako-sako mineral ores. Naka-alerto si James Paulo Yap. Gireklamo na sa mga residente sa sitio Timuga, Barangay Buruon sa Iligan City ang sobra 2 ka bulan na nga nakaparada sa kilid sa dalan nga usa ka wing van truck. Gika-alarma matud pa sa mga residente ang pipila ka mga individual nga gabalik-balik sa maong truck ug daw ginapugos og abli ang likod nga bahin niini. Dihang gi-inspeksyon sa kapulisan, bitambad kanila ang dili maubos 500 ka sako sa gituuhang copper-bearing mineral ore. Either gusto nila i-recover ang ore kay balin kay upon checking no permit no travel no walay mga papilis ang katong mga maong minerals no, so probably no dito sila kay kana man kun sa Buruon sir mura pud siya og ganang shortcut siya sir bash, so shortcut siya na dili jud ka makaagi sa national highway. Gipahibalo ang DENR Mines and Geosciences Bureau aron makumpirma kung minerales ba ang sulod sa maong mga sako. Wala sab kunoy dokumento nga nakita sulod sa truck. Dili moubos 2.5 million pesos ang kantidad sa nasabat nga mineral ores. Sa karon padayon pang investigasyon sa kapulisan aron maila ang tag-iya sa maong sakyanan nga nakakustodiya na sa DENR MGB. So probably possibly sir that they are planning to once or no kaning ibalhin ang mga kargamento to other na mga sakyanan. So may na lang kita sa mga atong concerned citizen and they were able to report to our nearest police station sa Iligan City Police Station to kung biha na pamataan na ang sulod ay ato is mineral oil. Alright. Copper mineral. Okay, so masulti na to nga effective yun ni atong mga border control points kay magduha-duha naman Yes. sila og sulod. Yes, it's a very important sir no kay kana man gud na lugar sir is wala pa na siya kasulod sa Kuanjo no, there is a border control point sa Iligan, so as what I have said no segue sila dito sa agianan there is a national highway because we are staging our border control point in kaning mga entrance and exit sa Iligan City, so mo to sir na kuan nila ilang i-evade unta. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.